na ato usang pasalamatan may gala ang ato uban pang mga sponsor sa ato usab nga programa timbangan sa katarungan mangkaigsunan nga nagatabang sab sa ato nga tulumanon. Okay, so live to Facebook no, kamudian mga viewers ka, kumusta mo niya? Mura gimingaw ta ninyo no, pero karon mao na ang panahon sa ato usab nga pagtubag sa inyo nga mga pangutana. May kabidyan ni Sir Boy Patalinghog na nakaroon sa apartment ni De Nero apartment. May kabidyan, no? O, kumusta mo dito on ni Sir Boy Patalinghog. Okay, so may kabidyan sa ato po nga uban pang mga naminaw may gala. Ato ni Tagaag Pagtagad kay ato rabaning mga matupadya. Mga nagatoon sa pulong sa Ginoo. Okay. Magabida ni Sir Freddy Cañete, ang ato isang manager sa RRG na ako na nagpuyo sa Rubin no? Nga apartment. O usab ni Ma'am Rowena Pueblas, Joneline Tapayan, no? Nga nagtrabaho po sa Cebuana, o ni Rosario Quijano, o ni Rose. Okay, salamat kayo. May gabi diha ninyong tanan diha nga naminaw ko ron sa ato usap na programa. Okay, boy, no? Sa di pa tayo galamunubag sa mga pangutana, awit sa ta, atong oras, alas city, 12 na, sa ato igsoon nga tulumanon. Mami, no, no, get down.
salamat no og natanggala sa tusab nga pagpadayon no sa tong programa karon. May gibida to diyan ni Irene Packet nga nakaron sa Mananao og ni Dionaldo Binsig, kaaban po ni Win Maria Omboy. Mangumusta ko sa Tabanas family sa muna-muna sila Chuji og ni Judge. Kitsa kaning Judge. Hey, so Ri Makilaba, magkabihin ni Brother Ri Makilaba, kung amigong huwag paglubad dari sa Maranding, kumusta Brad? O happy Sabat ni Murihan. O magkabihin sa ni Brother Boy Mulihon, Sister Leah, anak ko sila Pandimalay, kumusta Murihan? No? Okay. Ni Ate Exxon, sa ato usap nga mga pagtubag sa mga pangutana, sa ato usap nga mga tigpaminaw, mga higala, tungon kay, na, mag-uwi mangutana kay naamay po yung nakababat, naam po yung nakambati po, no? Sa mga wali, no? Sa atong mga kauban po, o kauban, dili sa istasyon nga nag-una po na to. Kaya matod pa, Brad, mayang gabi, di Brad, o nga, mangutana lang ko, nga, ako lang ning klarohon, gikan ni Miguel sa 7754, tinood ba itong giingon na sa nag-unang nagwali ni mo nga, walay pulos ang unang kasuguan, ang napulo kasugo. Ulba po. Walang ibabasa, Ikso, nga ang napulo kasugo, walay pulos. Mura, mga limbaho, at itong balhibo, ang namigala, nga miingunta nga ang napulo kasugo, walay pulos. Nasipiat lang ang pagsabot, mga higala. O sa way pulos nga ang napulo kasugo, o wala pa nang napulo kasugo, di ba takailang usisa? O niya, wala'y pulos. Wala'y pulos siguro niya. Kaya di man siya mutumbag na pulo kasugo. O, pero tinood lang po ito. Magsiyang good. O, sarang may watumana na ang Sabado raman. O, murabag lipat-lipat style, mga higala. Diba? Roma City, versikulo 7. Tanawang tanong na pulo kasugo. Wala ba ni pulos? Nanang kasuguan, maoba ang sala, palayo na. Ngani, kung wala pa ang kasuguan, dili unta ako makailag unsay sala, dili unta ako makailag unsay pangibog. Kung ang kasuguan, wala ba magingon nga dili ka maibog. Unsang kasuguan, ang ipasabot ni Apostol Pablo, napulo kasugo na. Nga naman tungod kaysa napulo kasugo ka ng pulo nga dili ka maibog, ika napulo na sa napulo kasugo. Unya, wala na yung pulos. Lisura po ng lutinahan, no? Lisod may gala nga mga pagtulunan nga muingon nga ang napulo kasugo wala pulos. Delikado na. Delikado na. So, may gala nga ang napulo kasugo gamito na sa adlaw unya sa maghukom sa Ginoo. Dako nagpulos oy. Nga naman, ang napulo kasugo, mahibalaan ka niya kung nasa kaya butang. Impirno ba o langit ba? Nga naman, panahon sa hukom, ang napulo kasugo ang basihan sa Dios kung kinsa ang ibutang sa impirno o kinsa ang ibutang sa langit. Unsa basihanan, napulo kasugo. Atong tanahon, basig hawa sa gabantay ani mahigala. Una nga, panaw na to, ha? Okay. Santiago 2, versikulo 10. Matod pa din eh. Kaya bisan kinsa nga magabantay si tibukan sa kasuguan apan malapas ang usa ka bahin ni ini, mahimo siyang manilapason sa tanan. 11. Kaya siyang nag-ingon, ayaw pagpanapaw, nag-ingon usab siya, ayaw pagpatay. Bisan pa kung ikaw dili mananapaw apan makapatay ka, ikaw na himong manilapason sa kasuguan. Unsang kasuguan ang ipasabot, Santiago, napulo kasugo ni. Tungod kay namarya, di magpatay, di manapaw. 12. Kinahanglan managsulti o managbuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman obus sa kasuguan sa kagawasan. Ah, tanawa. Hukman tas kasuguan. Unsang kasuguan na pulo kasugo ang gipasabot ni Santiago magkigsunan. Muna nang miingon, guay pulos, delikado na. Kaya guay pulos, unsaon maning gisulti sa Biblia nga gamiton sa paghukom ang napulo kasugo. Tanahon to siya, uy, napulo kasugo, uy, uy, lapas magsabado. Sakpan ka niya. Di ba?
mo na ibantayan nga walay mabasa nga ang napulo kasugo walay pulos. Oh, walay mabasa na. Na yung basa nga ang unang kasuguan giklin, pero dili napulo kasugo. Isure po. Lugar ang buti pasabot lugar nga ang tinkuman mis wala na karun. Kada kong di malas. Uy. Mabita na iksuan, nga nabita magtuglog bakak, di ginang muraghan. O, oh, gamay gina pero hindi. Tingga mayari gina. Ano man, bakak god. Sabi-sabi ganahan ng minaw ng bakak. Wala. Sa ito pa, ang buti pasabot, ayaw usba ang nasibliya. Kaya once nga usbo ni mo ang nasibliya, alkansi ka. Mausap ang dagan sa imong kinabuhi, imbis kay langit ang padulngan tibugso kag impirno. Ano man, imong giusob, gipulihan ni mo ang nasibliya. Ayaw pulihan ang nasa Biblia. Kaya once ka pulihan ni mo, pulihan bukas kino. Imbis ka ito kayo butas langit, ibutang ka simpir, no? Basta usbo ni mga nasa Biblia. Ayaw usba. Onsa may kasuguan sa Dios? Roma City 12. Ang kasuguan niya, balaan, matarong, umayo. Ang kasuguan, balaan, matarong, umayo. O niya, way pulos, delikado. Ecclesiastes 12 versikulo 13 nga ang katungdanan sa tao mao ang pagtuman sa kasuguan. Sa Bible nga good news, ingon dito may gala nga ang balaod or ang sugo sa Dios tumano ni sa tanang tao kay ang iyang sugo alang ni sa tibuok kalibutan. Salmo 105 versikulo 7. Bible good news. So monito pagnosa ako usab o sa imo usab nga nindot nga pangutana. Okay, so yung pangutana, gikan sa Porto 900. Magtuman gani sa kasuguan, hanara, sa kasuguan na akay balaod na subayon. 1 Timoteo 1.8, unsa mani nga balaod. Basaha rago na Roma 13:9. Ang mga sugo nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, o gabisan unsa nga sugo. Apil ang pahulay, nalangkob gini sa usa ka pulong, higugmaa ang imong silingan, ingon sa imong gagalingon. Naon niya, nawade, nabutang, naon niya, diay. Musa ang gugma mo'y katumanan sa kasuguan, sakto gina. Gugma mo'y superior sa tanang kasuguan, sakto gina. Sanglit kini nagatabon man sa kapidan ka mga sala, o mupatay pero pwede po niya kulatahon ng tao. Kini nang utana may gala wagin masabti nang buti pasabot. Dili sa mabantay yung pahulay. Kaya tuan na nalanggob sa ugmaang imong silingan. Larga po dahil na. Naunsa man istorya haon. Ang napulo kasugo giduha. Gugma sa imong isikatao. Gugma sa imong Dios. Giduha. Unsa mang suguang para sa tao. Unong kasugo. Kanang giingon diya nga mutahod og ginikanan ang mga anak, di magpatay, di mangawat, di manapaw, di magsaksig bakat. Di ka maibog sa mga butang nga dili mo. Kanang kasuguan na langkob na sa gitawag hugma ang imong silingan o di mong sikatao. Ang usa ka papan nga bato nagrepresentar sa gugma sa Dios, kadtong upat ka sugo. Ayaw pagbato ng Dios nga lain. Ayaw pagbuhat og malarawan at ginulit. Ayaw pagsimba ni. Ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pasipala. Santusa ang adlaw ang igpapahulay. Upat kasugo na ang para sa Dios. O nagiduha. Gumaa ang imong Dios. Gumaa ang imong sikatao. Nawaling na pulo. Nga nabutang man diya. Kung imong gimahal ang Dios, pabantay sa bado. Ayaw pagsimbag larawan. Ayaw pagbato ng dagang Dios. Ayaw pa si Padi ang alas Ginoo. Kana, kung imo gigugma ang Ginoo. Kung imo sa gigugma ang misika tao, di mo tawad ka sa ginikanan, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapaw, di ka magsaksig bakak, di ka maibog sa butang at dili imo. Kana, kung imo gigugma ang imo misika tao. Wala mawala, uy. Pasig ikaw may nawalas, pasig. Kaya nga to lang punto may galang awas ni ingon tangod ang napulo kasugo o ay labot ang hintil. Ikaw nga nagwali, ipakita ni mo ang ebidensya. O sa ebidensya, kinahanglan nga sa imong simbahan, butang nga daghan ng mga larawan ng kinulit. Kaya naman na sugo,
dili ka magbaton og Dios nga lain. Aya pagbuhat og malarawan na kinulat, aya pagsimba, aya pagyukbo nila. Unya gawali ka nga. Ah, kini na pulo ka sugo, wala labot aning hintil. Hudiyo ra. Unya yung simbahan ninyo, hawan kina. Ah, bisa pagtanawan ang simbahan nila sa Church of Christ, hawan kina. Wagi nang barog ng ribulto, di nagtuman kay boss na pulo ka sugo. Ang watumana niya, ang sabadura gina. O, ang sabadura watumana. Pero kung nasiyam, gituman ha. Klaro na, mga higala. Muna'y pinakaklaro nga lugar. Kanang isulti ba nga tinuod yun? Dili kay madatag lipat-lipat. Inunta nga ang manag nag-kolektag ikapulo, ipangwarta ang mimbro. Kung ano kikailaing wali, ano, morgi na. Nga, kadaghan rabas pundok karo nga nagkulitag ikapulo. Oh, daghan kayo. Nga pundok karon. Halos, nagtumba ni ining ikapulo. Unya, kamura, usara ka pundok. Wa magtumbang ikapulo. Unta, mudaghan ta mo, mudako ang simbahan ka mong ikapulo. Amay mo bang kwarta butang day. Ha, di ba? Oh, kana may hunaon-naon pag ayo. Wala may mangwarta ang mga pastor na mo. Wa na mangwarta kay nag-uli mig ikapulo. Nag-uli mig ikapulo dili pagbuot sa pastor, pagbuot nas Dios. Aron ka masayod, wala sad ni pangwarta sa pastor na mo. Kay obligasyon na ingon nga mga anak sa Dios. Sugot ka, taogon kag kawatan. Naa sa Biblia ba ya? Malakias 3:8 nakapangawat ba ang taos Dios? Unsaon man namo pagpangawat? Ingon ng Ginoo sa mga ikapulo. Atanawa. Kung dili ka mo ni si ikapulo kawatan man ta. Delikado man na. Unya. Kung imong tuluan ng mga tao nga ayaw na maghatag si ikapulo, gituluan imong tao kapangawat sa Dios. Unya, ora may kawatan maluwas. Walay kawatan maluwas kung dili maghinulsol. Habi ta. E bisan pagtulisan, pwede ka maluwas basta manghinulsol ka. Buti pa sabot. Bisan pag-unsa ka dako sa itong sala nga nahimo, kung ato nang hinulsulan, atong biyaan, mga lagat si Ginoo, na ay pasaylong ihatag. Okay, salamat ka ano, manito maglago sa iyo usap, nga nindot nga pangutan na mga kaigsunan. Sunod ka pangutan na. Gikan sa 7154, matapad na Brad, maayong gabi. Wala na kawala, oy. Sa pagtigom nilag Domingo sa Juan 2019, wala wala ang Sabado diha. Kaya ang ilang panagtigom sa adlaw Domingo, dili pagsimba, nas balay. Sa klarong istorya, mga kiksunan. O, samtang nagtigom kami sa unang adlaw simana, tinakpan ang mga pultahan. Nagtigom kami tungod sa kahadlok namo sa mga Hudiyo. Nagtigom sila. Nga nang gatigom na hadlok. Sabton ang bersikulo pagbasa mga eksod. Wala magtigom nga nagsimba sila. Nagtigom ang mga pastores kay nahadlok. O, tanawa de klaro, binawa na po niya. Sunod katigom. Ono Corinto 16:1-2. Kung sa may tigom mo niya, kwarta. Tigom mo na po ang kwarta para ang inigabot na niya, di nahimuon ng pag-amutay. O, dili kay tao magtigom. Tigom mo na po ang kwarta. Sa ito ba sa Domingo, ting amot na, ting kulikta o mga amot. Muna'y himuon sa adlaw Domingo. O, sunod, buhat 20 versikulo 7, ang mga tao nagtigom. O, ya tungod sa wali nga taas kayo ni Pablo, nakaabot o tungang gabi eh. O, tigom sila tungang gabi eh. Domingo na. Tungod kay Sabados gabi eh, di ko na. Sabados gabi, but pasabot Domingo na. Pero kadlaw nato. Gabi ang ilang tigom. Wala sila magtigom atong gabi una kay adlaw tong balaan. Wala sila magtigom atong gabi una kay adlaw pagsimba adlaw pahulay. Nagtigom sila kay si Pablo mugika naman sa adlaw. Gibali, despedida parte. Na natigom di ang igsoon. Ay, bulima. Wala dyan kong uupos anang tigom sa adlaw Domingo. Nga naman, kaya basa ba yan ang anay mga tigom?
Apa na pangutana sa pagtigom nila sa adlaw Domingo na wala bang Sabado? Wala mawala oy. Kay kun imo tanawang may gala ang balang kasulatan. Sabta bagaya ang bersikulo nga sa ilang panagtigom sa adlaw Domingo na anas balay pulos. Walay tigom niya Domingo sa simbahan. Wala. Pero ari na kasabado magtigom sila na anas simbahan. Sabta kuno bagayo ang bersikulo. Di ba? Klaro mo na. Malakop na nagbasa ni mo ang Biblia, why tigom sa Domingo nga naa sa balay o naa simbahan. Naanas mga balay nagtigom sila o Domingo. Pagka Sabado, ang ilang tigom to na simbahan sa pulang tamo. Buhat 13. Asa mo sila gatigom o Sabado? Niya. Buhat 13 versikulo 42. Dayon paingon sa 44 para ato masabtan mga kaigsoonan. Okay, ato masahon na para ato gimaklaro. Buhat 13 42 paingon sa 44 mauni ang buhat sa mga apostolis. Ambuti pa sabot mga kalihukan sa mga apostolis gisulat aning buhat. Sa iyon dire. O sa pagpangula nila ni Pablo o ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila kining mga butang nga ikausab unta pagsugilon kanila sunod adlaw ipapahulay. O sa pagkatapo sa tigom sa sinaguga, mga tanawa, Sabado, ang ilang tigom naa sinaguga. Tinga, karong nga panahon na simbahan. O simbahan. Mihangyo ang mga tao bersikulo nga usbon ang tigom pagka 44 sunod adlaw Sabado hapit ang tanang nagpuyo sudad nagkatigom aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios pagka sunod Sabado simbahan gyapon sila unya hapit ang tanan nga nagpuyo sudad nagkatigom dito. Kung atong sabton may gala ang background sa ilang panagtigom, dili ka malibog. Ano man, ang tigom nila o Domingo naas balay. O Sabado to asimbahan. Ang pangutana, kamo na yung maghuna-huna na? Wala man natapon eh. Kamo yung huna-huna na nga? Nga no ka no? Nga kung Sabado ang ilang tigom to masimbahan, o na kung Domingo naamas balay? O. Buti pa sabot nga ato nang muna-huna nga ang Sabado adas pagsimba. Muna yung pinakaklaro mga igsoon nga narecord ya sa balaang kasunatan. May gabida ni Joseph Ali Garbis sa pasangang viewers karon Giovanni Concepcion o ni Charity Jacob Ugmad maayong pagtanaw sister nga nakaroon sa gawa sa nasod o ni Rialin Kaliskis Happy Sabbath Angol. God bless sa iyong programa. Happy Sabbath pod. Brother Enrique Masalta, nga to ako sa Tangub City. Tangub ni, o Tangub ni, o Hingoog ni. Kalimot lang ko. O, Tipani Sigora, no? Kumusta mo diha? So, ingon ana mga kaigsoonan. So, atong unaon-naon, analyzer to bagayo, panahon sa tigong, o Domingo naas balay, pag Sabado to simbahan, nga no ka, no? Kamunin mo sabutan, ha? Tungod kay ang Sabado adlaw sa pagsimba. Deuteronomy 16, versikulo 8, og sa ikapitong adlaw panimba kamo. Asa ta daw, ipasimba ta sa adlaw ikapito. Unsa may ikapito? Sabado. Maunay na record sa balaang kasulatan mga higala. Okay, sa atong pagpadayon, aw siya ta. Wala man kita maibano sa oras sa paghihisa matang manluluwas apalang mga tinanagasaysay kita karo
pandang kanunay kita, magmapairoon sa tanang panahon sa paghulat sa mga saad ni Jesus kay dili Santo sa mga pagpadayos, pagtuon o pagpunubag so, sa mga pangutana. So, mga gani, nga na i-offer na rin. Dako naman yung presyo. Dako na. Matod pa ni Sir Boy Patalinghog, buhatan naman, himuan ng 200,000. Bro. Dako na pa gani. Ha, igor ang kabasa niya. 200,000 na ang ihatag ni Sir Boy Patalinghog. Kung makabasa mo, nga ang pagsimba sa bagong langit o yuta, dili sa bado. Dako na ni presyo, dako na ni kortahoy. O, hindi po na itiaw-tiaw kay tinuod mo gini. O, hindi na itiaw-tiaw kay tinuod ni siya. Automatic na. Pag naay mabasang bersikulo, nga ang pagsimba sa bagong langit o yuta, dili sabado, automatic, ubananta mo silang balay. Kaya itong kuhaon, itong yan premyo. Mauna nga, kamuliha, okasyon na ba yan eh. Kamang mga leaders, mga relihiyon diya, mga pundok, mga membro diya, basa-basa na magbibliya, kaya basig matemingan ba? Matemingan din yung basa, kaya baga ko ni, 31 mil o sa kakatos kay bersikulo ang Biblia, Old and New Testament. Basin di ay pag naiwa na kong nabasa, bitaw. Basin pag naanaiwa na kong nabasa, banga naa di ay pagsimba sa langit nga dili po sa bado, nahala. Oh, ipakita ang bersikulo, kaya itong basahon, o niya, humanana, o naamang gani, muubat na silang balay, naamang nagapuyo, alam, dinirogon. O, pili ang gitiks ni Rebra John, himo ang 200,000 ang premyo. Sa mga tao nga makita bersikulo nga ang pagsimba sa bagong langit o yuta, dili sabado. Ato ni ipaabot ang Disimbre, para budako ni. Naamang tigatiks ako, itong saka may limang bulan. Nanaanak ko yung teksto, brad. Ako na nang kubrahon, pero ayan nagbudako na. Matingon niya, ayan ako niya isulti niya, dako-dako na yun. O, sige, okay, ato nang paabuton, may gala, kanama ko na si teksto. Na mabasa daw, nga ang pagsimba sa langit dili sabado, nasa ibisikulong mabasa dito, na ingon na siya nga, yan ni siyang kubrahon ka nang budako-dako na kuno. Sakto gay po na, kaya Disimbre, budako na magini. O, Disimbre, budako na ni siya. Amos yun yung mga 300,000, dako na kaya na, uy. Oh. So, ito na mabuton yung mga bersikulo din rin, nga matun pa ni mo, naan ako'y bersikulong nakita, apan ako na sa ning ipundo, kay para nga mo dako-dako na. Ipadako gini, kaya maabot ni siya 300,000, okay kaya. May kabidya ni Brother Boy Mulihon, nga usabot sa mga viewers karon ron, o Richard Aguiles, maayong pagtanaw ni mo diha. Oh, sa ato usab nga programa karon sa timbangan sa katarungan, no? Okay, brad, og mga adlaw asa magka magsimba diri ko sa kuan kanang maranding kay ako man da speaker, no? Nalimot ko may gala nga ako man ing bahin og mga adlaw des maranding. Oh, na nga ang taga simpa kay dito ko nag elder ako sa ingnan sila nga diri sa kos maranding tungod kay na assign ko diri og mga adlaw na ako speaker makigsuna. Kaya salamat kaayo
Saon nga pangutana atong tagaan og pagtagad? Ang sugo ni Mrs. Napulo Radi, Napulo Rana, na ay mga sala nga wala gidili ni Mrs. Kana di ay kahugaw. Dili lagi na sugo ni Mrs. ang napulo ka sugo. Unsam na siya. Kung nagtudlo ka nga ang napulo ka sugo, sugo ni Mrs. sayop ka. Ang napulo ka sugo, sugo na sa Diyos kasi yan ang gasulat. Tinuod na nga doon na yung mga sugo o kasuguan ang gasulat ni Mrs. Apan dili ang napulo ka sugo. Buti pa sa bot, pag ingon ang nagsugo sa Diyos o sugo ni Mrs., ay apel to napulo ka sugo o nga sugo ni Mrs. Kaya ni Pawang Magita, Iksero 31-18, gihatag ni sa Dios o ni Hiuba ang duruha kapapan sa pagkamatuod, mga papan, ang gisulatan sa tudlo sa Dios gihatag ni Moises, tanawara. Kung ang gihatagan si Moises, dili siya ang kasulat, dili na iyang sugo. Kung dili sugo na sa Dios nga may gisugo ni Moises, ngadtos mga tao nga tumanon. Munang usahay may galang sipyat ang mga sama nito ng utana karon nga ang napulo ka sugo, sugo ni Mrs. Dili mo na mao, di mo na tinuod. Layo ras tinuod. Why? Tagsaray mo uyon na nga mingon ta nga ang napulo ka sugo, sugo ni Mrs. Ah, sa budal, mingon mo sana nga ang napulo ka sugo, sugo ni Mrs. O ka na, kuwag mo nagtuo na. Kay bisan pagbasaon ang Biblia may gala, ang Dios may nagsulat sa napulo kasugo. Tudlo ang gigamit niya. Gihatag niya nga to kang Moises. Sa to pa, ang napulo kasugo, dili na sugo ni Moises, sugo na sa Dios. Nakahimuon man niya nga ang napulo kasugo, sugo ni Moises. Sipyat ka diha. Sipyat ka diha. Mauda, hindi na mo manuman na kay sugo na ni Moises. Lisod mga kaigsunan. So, yung anak rag, no? Kaisunod. Gikan sa 173444, brad, matupad na rin nga ang magbantay daw, sige pahulay, nagbasa sa ganina, nga ang naulipon sa Ehipto, mao'y magbantay sa adlawang Sabado. Kita daw wala maulipon, dili magbantay. Okay, salamat kayo. Pangutana. Usa ta musulti ana ato usang basahon pag ayo mahigala ang sultis Biblia Deuteronomio para ato maklaro ha Deuteronomio 5 bersikulo 15 kinahanglan ni ang sibilanon sa mga tao nga mohatag antay Ten Commandments nga matod pa nila ang bantay sa napulo ka sugo katola mang naulipon sa Ehipto. Ato pa, ang wala maulipon, pwede mo patay, pwede mangawat. Kaya pamantayon ang naulipon raman. Sabtar, good pag-ayo, Miguel. Sa ato pa, ang wala naulipon, kaya naman dito. Kung sa'y pantayon sa naulipon sa ito, di lang adlaw Sabado, napulo kasugo. Na, niara. Ang mutuman sa napulo kasugo, ang naulipon sa Ehipto. Atong tanahon raw, bayat ng basahon. Deuteronomio 5, versikulo 15. O, ginundumi nga naulipon ka sa yuta sa ito, nga niinis yung bang imong Diyos, nagkuha kanimo gikan dito pinagis kamot nga kusgan, o bukton nga tinuyod, o tungod niinis yung bang imong Diyos, nagsugo kanimo nga bantayan mo ang adlaw, igpapahulay. Sa pilain, tahuron mo ang imong amahan o ginahan. Tanawa, karon. Kung ang mubantay ni ining napulo ka sugo, ang naulipon ra, kitang wala naulipon, bot bang ipasabot, nga di na tamutawad o ginikanan, kaya mo tamo ulipon, pagkatakong dimalas, no? Sunod. Dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka magpangawat, dili ka usap magsaksig bakak, batok sa imong sigataw, dili ka maibog sa asawa sa sigataw. Sa unsang butang, anawa sa ilang panimalay, ayaw kaibog. Ang magbantay ni ining sugua ang naulipon. Ang naulipon sa ipto, gisugo, dili magpatay, dili mangawat, dili manapaw, dili magbakak. Kung nagkitang wala maulipon,
mo patay ang lugar ta, manapaw ang lugar ta, mo bakak ta. Dito mo tao doon ginikanan, kadakong dimalas. Kung ako'y mimbro ang grupuhang undang ko'y, anong anak mo ko ng mga bundukan ko, man yung mga klaro. Kung saan paglaro ang way suko na pulo, tuluan ng mga tao paglapas na puno ka suko, pagkadakong dimalas. Pagkadakong dimalas kat mahingala. Wa kasabot sa iyang module kay kulang og vitamin ang utok kay aron makatuman sa sugo muli kay gyud. Bintahon tag muli kay, bintahon tag muwali ba nga. Wa labot ang hintil pag tumas na puno ka sugo. Okay unta na kun ang kasulti gilampurnas po naglapas. Di mampod. Kay pilipilion naman sab. Ang siyam tumanon. Ang usaw ay di. Di. Lipat-lipat ang paagi. Oh, lipat-lipat ang paagi. Nga naman, tudlo ka. Ayaw mo pagtuman o napulo ka sugo kay mga hintil o mo'y labot na na. Kadi mo Israel. Una ikaw ang gawali, gatuman kag siyam. Ang Sabado rin matumanan ni mo. Di lipat-lipat ang paagi. Muna mahigala ang bantayan, no? Kasi diha nga nangutana si Kristo, musugutak sa dili. Ang napulo kasugo requirement sa langit na, musugutak sa dili. Nga naman niya, payag. Mateo, o Lucas 18:20. O, ingon ang ginawa, ingon ang dato. Magtutudlo, unsay maayang buhaton ako para makapanunod sa ginarias langit. Ingon din ang ginawa. Onsa may gisultes na pulo kasugo? Liman ka na. Onsa ay giingon sa napulo kasugo? Oh, dagan tas Mateo 19. Ingon na po ng dato. Layan na pong libro. Og miduo lang sa kataong dato og nangutanas Ginoo. Magtutudlo onsa ay buhaton nako aron ko magapanunod sa ginarias langit. Ingon na Ginoo. Kung gusto kang musunod sa kinabuhi, tumanang sugo. Ingon ang batanon, hain man ni ining sugo ah. Oh, di ka magpatay, di ka mangawa, di ka manapaw, di ka magsaksig bakak, mutal kasi imong ginikanan. Klaro ka na. Klaro nga ka nang gisulti ni Kristo na puno ka sugo ang ipasabot, ana. Una karon, kung si Kristo mismo nagwali o napuno ka sugo, nga nagtudlo ka tumanon sa tao, ikaw nga nagdalas ngalang Kristo sa karatulas inyong simbahan, musulti nga ayaw na magtumbag na puno kasugo, samtang si Kristo nagsulti nga mutuman magsugo nga na puno kasugo. Di nagbansiwag ang inyong doktrina, nibulag kas punuan. Ang punuan nagwalig na puno kasugo. Ikaw nga sanga nagwalig kag ay tuman. Di perte ang dilakaduha mahigala. Oh, hindi ka duha. Laktod nga pagkasulti magigsunan ang napulo kasugo requirement sa langit na musugotag sa dili. Kung ato ng baliwalaon ang pagtuman sa napulo kasugo, wala mata magtudlo nga ang Ten Commandments manuluwas na. Kaya dili mo na siya manuluwas. Ang atong Ginoong Kristo mao ay manuluwas na to. Apan naghatag siya napulo kasugo na tumanon sa tao, aron loasunta sa atong manluluwas. Kay salamat kayo. Bro, niya ipangutana kadto si Ananias og Sapira nga namatay kay wala nila madayon og hatag ang ilang panaad ngadto sa Ginoo. Maluwas ba to sila? Oh, saan ka luwas sa atong itunglo ng mga ni? Oh. Wa to yung basang maluwas. Gipatay man diretso. Wa nakahinulsol. Sapira o Ananias, ang inyong gibakakan, dili tao, kundili ang Diyos. Patay diritso. Kung saan pag hinulsul, huwag mo magdugay. Nanas buhat 5 mga kaigsunan. No? So buhat 5, muna kinabuhi ni Ananias o Sapira. Nagsaad sila sa Ginoo nga ang yuta, nga mahalin. Ihatag tanan. Ay, huwag man ihatag. Soko ang Ginoo. Pagkasago sa Ginoo, impas, gipatay. Kaya nagkasinabot man sila.
Atur gambasahon. Apan si Pedro miingon kaniya Ananias naon sabang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo og imong kuhaan ang halin sa yuta. Sa wala pa kini baligya dili ba kini imo mangi imo bang kaugalingon og sa nabaligya na kini dili na ba imo dili ba imo man ang pagbuot kon unsay imong buhaton sa halin ini naon sa bang na naon sa bagayod nga imo manggilaraw kining buhata sulod sa imong kasing-kasing ang imong gipakakan dili tao kun dili ang Dios. Og sa pagkadungog ni Ananias niini nga pulungan siya ni Lucapa og nabugtuan sa kinabuhi og giabot ang akong gahadlok ang tanan na kadungog niini og ang mga batan-on na nindog og ila silang gilimisan og giayungan paingon sa gawas og gilubong og sa mga tulo katakna tapos niini misulod na po ng asawa og nga wala may balo sa nitabo. Si Pedro miingon kaniya tugani ako mao ba kini ang bili sa baligya ninyo siyota og sa mitubag oo mao kana ang bili og si Pedro miingon kaniya naon sa bagayod nga nagkasabot man kamo sa pagtintal sa Espiritu Ginoo pamati anaa na sapultahan ang mga tiil sa mga naglubong sa imong bana og ikaw pagayayungan usab nila paingon sa gawas og diha siya elo kapas til ni Pedro og nabugtuan sa Ginoo. Lalimbahan ka na istorya ha? Di basta-basta na oh di basta-basta na nya tuluan ta nga dili mangulis bahis Ginoo. You know? Tuluan ta nga dili uli ang bahin ari impas ta dia mao na nga kini nga ato migalang programa ato lang koreksyonan ang dili correct. Di ba atong tuluan ang mga tao sa pagkabati ng manong sa balaod dili ka tuluan ito nga pagka masupilo sa balaod kaya wala ba malangit na masupilon kung dili ang malangit matinumanon. Hinaon, kung nagsupil, tas pila ka mga tuig, unya nagtuma na buta, unya namatay ta, o kato, kitaon, doon ka matinuman. Kaya bisan pag daotan ang tao, mingala, unya mo alagad si Ginoo, limtan man itong mga buhat na gihimo, sa diyang alagad siya, o iyang dawaton, ang santos ng Bautismo. Kaya, awit sa tatang oras, alas 7:55 na sa programa sa timbangan. Sa tanang kong kinahanglan
Magalagad sa hindi maligtan sa atong kaluwasan, kamuapot man ang katapusan. Way ipili ang Diyos sa lani, basta lamang alagad sa hingpi. Maringkan sa atong kaluwasan, kay muapot man ang katapusan, kay muapot man ang katapusan. Okay, salamat no. Ganyan tayo mga nasa ito sa magpagpadayon sa pagpunubag sa mga pagutan. May kabitay ni Brother John Vincent Mendoza. Nausapos sa mga viewers ng sa programa sa Timbangan sa Katarungan. So, kamuli ang mga bago pa iksun nga nagka-duo niya, nagka-live, nagka-tanos live na to. Ay makalimot sa pag-subscribe sa ito usap na YouTube channel ang Timbangan sa Katarungan. Okay, so may gabinya sa tinasas mga Masalta family o sa mga family Enriquez, no, nga namino karon sa ato usab nga programa. Kaya nalang pangutan namin kaligikan sa 2497, matapitin ni Brad, good evening, ano daw nga daghang relihiyon, pero kung mamatay sa Katoliko man nga mintiryo, sa Katoliko man nga mintiryo gihapon ilubong balik gihapon sa Katoliko. Salamat kayo. Dili man na sa Katoliko ang mintiryo sa ato public cemetery, publiko man ang mintiryo. Wala may nabutang diha nga Roman Catholic Cemetery. Oh, wala may gibutang diha biya. Public cemetery. Ato pa publiko nga mintiryo. Munang bisang kinsang pundoka dia, ibuta, ilubong dia, nga naman, sa public mo na. Listen po, dog, naibuta dia nga, mintiryo sa Roman Catholic. Unya, kung nai naman sa barista, ilubong dito. Dili po, hindi po nakim, di po sugot, Romano Catholic, kung ilubong dito, nga ila mo ng mintiryo gulingon, private mo na. Pagbutang dia nga, mintiryos baptist, private na siya. Kung ikaw ang namatayang Katoliko ka, ayaw ilubong sa baptist, kay private man to. Oh. Pero kada diyan providence, minteryo man tadi ha, oh, pero kwartahan ka, kasi kung saan pundo ka diya, diya ilubong sa nai kwarta. Muna nga, ang imong text medyo sayop. Oh. Kay ang publiko nga minteryo, di sa unsang pundok ka diha, ilubong diha, singalan diha pundok, mga Pilipinista, Baptist, Katoliko, diha ka ba ilubong? Sagol, nagsagol diha. Nga naman, publiko man ha. Walay pundok nga example ha, pag naay nabutang diha, pag nanang naibutangan diha nga example, Seventh-day Adventist, o, oh, cemetery, o cemetery. Di na pwede nga mulubong ni ilubong ni Baptist dia. Ilubong dia sa Katoliko dia nga naman. Private pa na. Ang tagiya na SDE man gawa sa pananghid nga. Brad, pwede lubong dia. Musugot, eh, pwede. Pero na ay mentiryo nga wala pili o pundok katong publiko na. Kasama na slala. Na ay publiko dia ang mentiryo. Bisa usang pundok ka dia. Makalubong ka dia. Providence, oh, public pa na, kaya sa ginsa mo na, pero private lagi, ana. Pero, sa usang pundo ka, pwede makalubong niya, basta na kwarta. Kaya bayad mo ka. Ana lang, ha? Okay, salamat kayo. Eh, para, ato po ma-detalihan ba, o, kasi maayong himuon, ano. Okay, usahay mo good, manganggo ng uban, amok mo ng minteryo. Sure, oy. Ha? Gobyerno ng minteryo, manganggo ng inyo ng minteryo. Lili na, may tabo.
nga usare tagiya ng minteryo. Kitang tanan, basta nga publiko na, kitang tanan, tagiya ng minteryo ha. Sa unsang pundok ka, pwede ka maglubong diha. Wa na ipili. Basta lang na ay mahumanin mo na mga requirements na pwede ka da. Pwede ilubong diha. Salamat kay ha. Okay. Sunod, tuntagaan o pagtagad. Brad, sa ato pa, ang napulo kasugo. Di lang diya Israel ang mutuman. Apil ang hintil. Uy, apil, uy. Apil ang hintil. Ano man? Salmo 105:7. Nadia. Ang mga sugo sa Dios alang ni sa tibuok kalibutan. Liman gano. Tibuok kalibutan. Ecclesiastes 12:13. Katungdanan sa tao ang pagbantay sa balaod. Na. Napulo ka sugo, na apil po diha ang Ten Commandments. Ya, tungod kay ang napulo ka sugo, sugo mas Dios. Katungdanan sa tao. Sa ito pa, kung mo claim tang tao ta, obligado ta, bantay sa napulo ka sugo. Pero mingo ka nga, ako di ko tao, kabaw ko, naayog bantay. Diba? O, unsa man ka, tao ka dili, adili, kabaw ko, naayog bantay. Unsa man ka, mano ko, naayog bantay. Na naman, ang pabantayon sa napulo ka sugo tao, dili mananap. Muna'y nasibliya may gala. Dili niingon nga kanabitaw bugal-bugal dili kay tuwa lang nabasa man dia ang katungdanan sa tao pagbantay sa balaod sa Ginoo. O niya ang napulo ka sugo balaod bas Dios, so dapat bantayan. O sa gi makalibog lagi nganong malibog ta sige wali ay namugtong mag napulo ka sugo wa moy labot ka hintil ta wa moy labot ta na pero ang gawali gato magsiyam. Oh, no, no, gato magsiyam. Na, pwede nang ibinta. Rebound sa, rebound ng agi. Nga naman. Na, maigo mga istorya. Okay. Sunod, 1574, Brad, matod pa ni Samundal, ang Jesus Christ daw, tinuod nga gitukod ni Kristo. Uyon baka ani? Oh, saan pag-uyon? Gawas ka siguro kung kana bang dinuod gid ba nga mapribahan, di ba? Mapribahan ba nga naman gikan sa Jerusalem niabot og Pilipinas. Ato pa ang Jesus Christ daw nagsugod ang mensahe sa Jerusalem niya niabot sa Pilipinas. Okay, sa Jerusalem ang mensahe sa Sabado, pag-abot sa Pilipinas Domingo na mensahe. O saan baga sumpay na? Di gina masumpay. Nga naman, Jerusalem, Sabado ang pahulay. O niya, muanggong ta nga, ang among mensahe, gikan si Jerusalem ni, niabot sa Pilipinas. O niya, pag-abot sa Pilipinas, ang Jerusalem, Sabado ang wali, Sabado ang pahulay, Sabado ang simba, pag-abot sa Pilipinas, Domingo ni gitudlog sa mudal. Wah, nalayo, layo, nas tinuod na. O, oh. Pirti lais tinuod, oy. Pirti layo argi na. Gawas ka siguro kung mingon ta nga, kining among pundok, gika si Rosalind yung mensahe, niabot sa Pilipinas, o niyang giwali, Sabado gihapon, marugbit ha gamay. Kaya magkasumpay rin, magkasumpay ra. Kay, gikan ang kaluwasan sa mga Hudiyo. Na nasa lumat, Juan 4:24. Nga ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo. Roma 3:1, ang pulong sa Dios gipial sa mga Hudiyo. Liman ka na. Gipial ang pulong sa Dios sa mga Hudiyo. Ang kaluwasan gikan sa Hudiyo. Ang Hudiyo nagpahulig sa Bado. Ang Hudiyo wala pa kanag mahugaw mananap. Ang mga Hudiyo mao nay gisimba di ang Ginoo. Sa tuod og nayuban galapas pero gitudlo diha ang pahulay sa Bado. Sila ang tag-iya, sila ang gipialan sa Ginoo. Kaya ang kaluwasan nagagikan mas mga Hudiyo. O niya, imposible nga ang Hudiyo may punuan. Kitang hintil gisumpay sa mga Hudiyo. O niya, ang ilang doktrina wala to sunda. Eh magbuot ag ato. Alison, listen kayo. Ang punuan Hudiyo, Sabado ang punuan. Ang hintil gisumpay sa mga Israel.
Unya gisumpay ra man ta ngano magbuot matag ato magisumpay ra man ta. Unsa gani ang doktrina sa gisumpayan sa mga Hudiyo dapat mo'y sundon sa gisumpay. Ayog putlon ta na gisumpay ta magbuot tag ato. Pwede pong paita. Ha? O, pwede pong paita magisunan. Salamat kayo, no? So, salamat kayo. Kuya John, basin ni quarantine sa Philippines ang Church of Christ maong Domingo na. Kinahanglan yun nga musumpay ka. Ang kaluwasan naggikan sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Dios gipiyal sa mga Hudiyo. Unya ang pahulay sa Hudiyo sa Bado. Kung siya may gipiyalan, unya ang minsay sa Bado gihapon. Ipatuman ang napulo kasugo naman. Ang Hudiyo gituduan pagtumbag napulo kasugo. Unya pag-abot sa Pilipinas, ang wali, ay namog tumbag napulo kasugo. Ay nagpaulag sa Bado kay expire na. Wa na'y pulos pagbantay napulo kasugo. Mamanigiwali niya. Nang saan mo nagkaroon? Nisipyat yun noon. Hindi pa nga sabah, ah. Istorya rin eh. Ha? Istorya rin eh, magkaigsunan kay hindi na mga sabah. Ato lang gitagaan ba o kanabitaw ang panglantaw ba? Panglantaw. Nga, pag-claim na to, nga ang atong doktrina gikan sa Jerusalem. Buti pa sabot, Israel, gikan Israel. O niya ang minsay sa mga Hudiyo, kaya ang pulong sa Dios gipiyal sa mga Hudiyo. Ang kaluwasan, gikan sa mga Hudiyo. Ang paulay sa mga Hudiyo, Sabado. Na o niya, mingontag sumpay ta. Siya ang punuan, igsoon ng Israel. Gisumpay ang hintil. Pagsumpay karon imposible. Nga ang sanga, magbuot sa punuan. Delikado na. Nga naman, Juan 15, versikulo 5-6. Ingon si Kristo, ako ang punuan, kamo ang sanga. Ang sanga nga magpabilin kanako, mamunga og daghan, kay gawas kanako wala gyud moy arang mahimo. Ang tao nga mobulag kanako, maisama sa sanga nga malaya og ang sanga pamuniton og iit sa kalayo og masunog sila. Namo na isulti Kristo mangigala. Na nasa 1:15 versikulo 5-6. Oh, ang punuan Sabado, unya sanga maglaen ato, lipit pa ita. Sumpay kita. Ngano man, kinahanglan mo sumpay tas ulo kay si Kristo moy ulo sa iglesia, dili ulo sa iglesia Kristo ha. Eh usay mo claim pa sila. Si Kristo ang among ulo. Na kon si Kristo inyong ulo. Ngano magampanay Sabado? Nga si Kristo man ulo mga ninyo. Unta, Sabado, imong itudlo. Di man. Karatular may imong ulo. Ha? Ang simbahan doon ay Kristo. Pero ang doktrina ni Kristo, wag itudlo. Pero di kimpaita. Mga nag-iingon magkaigsunan nga, butilya pa. Ang butilya, na ay marka, true orange. Pero ang sulod, tubig. Pero di kimpaita. Botilya ra ang true orange, pero ang sulod di ay tubig. So, awit siya ta. Kini ang saatnya ngalay lamang tak.
Salamat no, oga natingin sa ato sa mga pagparais, pagpunubag sa mga pagkutana. Ang kibid ni Sister Nalin Batuto, o sabo sa mga viewers karon, o ni Brother Gilbert Ambos, maayong pagtanaw ni Mudiha, o Giovanni Felicidario, maayong gabi ni Mudiha, o sa uban pa nga nagtanaw karon, Kagawad Boy Valdez, ang ato sa mga Elder Simpak. Nagabi sa dia pag-usap niya Sir Freddy Cagnetti ang ato usap ng manager sa RRG dia sa Kapatagan o Sister Wina Pueblas, Junilin Tapayan na naapod nagtrabaho sa Cebuana o ni Rosario Quijano Acaros, maayong gabi dia umayang pagkaminaw ninyo dia ang nakonigsoon sa D'Emilio Apartment, no? Robin D'Emilio Apartment. Okay, salamat kayo sa ato usab bigala ng mga tikipinaw. Rialin Kaliskis, Happy Sabbath, Angkor. God bless sa imo usab nga programa. Okay, salamat kayo. Okay, boy, no? Layan pong utana ang tugaan o pagdagan magigsunan. Brad, dili ba day ka mutuo nga maluwas ta pinaagi sa pagtuo? Wala na ipagbantay balaod. Di kumutuo na nga maluwas na pinagis pagtuo niya. Wala na ibalaod. Kaya wala mo na itundos Biblia. Good. Ang sa Biblia, nagingon sa episodos 8 nga maluwas na pinagis pagtuo. Apan wala'y sumpay di nga ayaw nagbantay balaod. Wala'y sumpay. Oy. Kay ang pagtuo may galang wala'y kauban. Pagbantay balaod, di na pagtuo ni Abraham. Di po na pagtuo si Dios. Pagtuo na si Yahweh. Pagtuo niya, away na puno kasugo, ay pagtuo siya wana. Kaya ang pagtuo ni Abraham, nga atong amahan sa pagtuo, sa Genesis 26, versikulo 5, si Abraham nagpatalinghog sa akong tingog, matupad sa Ginoo. Nagbantay sa mga tulumanon, nagtuman sa mga sugo o balaod, o nagsunod sa batasan sa Dios. Nana, sa Genesis 26, versikulo 5, o muna si Abraham na himong amahan sa pagtuo. O ang resulta ni Abraham sa iyang pagkamatinumanon sa balaod, o na himo siyang amahan sa pagtuo, ang niresulta kinabuhing way katapusan. Recorded sa langit ang ngalan ni Abraham, bisan pa kung si Abraham na apasyuta karon. Matthew 8, versikulo 11, naghanon niya ang mga bot, sidlakan o kasadpan, o manglingkod tambong sa kananan, uban kang Abraham, Isaak og Jacob diha sa ginharian sa langit. Aliman ka? Si Abraham huapan na langit. Na porusyuta abog parun. Pero na-record na nga si Abraham, Jacob, Isaak, malangit sila. Kaya nasuwat na mas Matthew 8:11. O niya ang ilang kinabuhi sa buhi pa sila. Nagbantay sugos Ginoo. Nagsunod sa batasan sa Dios. Nahay mo silang amahan sa pagtuo. Kaya salamat kayo. 3836 Brad, Dabi Sabat, ikaw manjud ang taas-taas o kebalo sa Biblia. Dili man ko kaayo makasaysay may tungod sa kinibitawang tulo ka persona. Kaya ang dos tulo ka persona apan ang anak o espiritu. Akong pangutana ni mo, Brad, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ang Diyos na usa sa amahan, anak o espiritu? O unsa man po'y buhat sa anak o buhat sa espiritu? Salamat kayo. Unawan si Gusiti sa Bible na King James, there are three that the record in heaven. The Father, the Son, and the Holy Ghost, and these three are one. Nabasa niya. Nga naay na record sa langit tulo. Ang amahan, ang anak, o ang balaan ng espiritu, o kining tulo, usa. Tulo ka persona, sa usa ka Dios.
So ang buti pasabot bigala kanang pulong Dios kahimtang na or gahom o kahimtang o sa gahom o sa pod sa kahimtang tulo sila kabuok pero ang ilang kahimtang usara Dios. Mura ba sa giingon ba nga napulo katao or 20 katao pero kanang 20 katao ang ilang kahimtang na usara yun tao rin sila. Ayaw ko itong masabdan, no? 50 ka tao, pero ilang kahimtang usara tao rin. 20 ka buk iro, pero ilang kahimtang usara iro rin. Desa na magmaabot pa nag 1 million ka mga iro or 1 million ka mga manok, ang ilang kahimtang usara manok rin na. Amunang Diyos, tulo ka persona, usa ka Diyos. Ayan pangunta na ganyan na, unsay buhat sa anak. O primero, din sa kalibutan, nagpakamatay siya aron sa pagluwas na to. O na. Karon, siya, o siya ang buhat karon. To anas langit, mauna itong abogado. Uno, one, dos, uno. Minahal kong mga anak, ako nagsulat kaninyo nga kamo dili unta makasala. Apan kon makasala man gayon, kita adunay man lalaban nga mga tubang sa amahan si Kristo nga matarong. Karong panahon na siya na ang atong abogado. Pag makasata ang anak mo atubang sa amahan, mo sultis amahan, nga kana amahan pasaylo ana kay ako ro ba nagpakamatay ana, siya ang atong abogado karon. Pero mo abot ang panahon nga pagbalik niya, di na siya abogado, huwis na pod, maghukom na pod siya. So, karong panahon na okay pa. Kung makasata na ti abogado, o niya daw pikaron, kaya ang sogo sa abogado, hindi man tutusundon. Ingon ng Ginoo, sunda, tumana, akong mga sogo. Okay, unsa ray buhat sa balaan ng Espiritu, niya, ang buhat sa balaan ng Espiritu, may gala, para atong mahibalaan pagayo. Dagan tas Juan, Juan 14. Para mas, masabta na, ato ginhebalan nga, uy, o din ni buhat sa balaan nga Espiritu. Siya ang tigpahinumdum ka na to. Siya ang magasulti ka na to. Magahunghung ka na to sa mga butang na atong buhaton. Okay, Juan 14, versikulo 26, apan ang manlalaban ang Espiritu Santo na sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. O manibuhat sa malang Espiritu, tigpahinumdum na to sa tanang butang nga iyang gisulti, kita mahinumdum yun. Nga naman, kay na ay tigpahinumdum na to, mga kaigsunan. Sunod, versikulo 13, Juan 16:13, inig abot na sa balaang Espiritu, kini siya mao ang tultol kaninyo ngadto sa tibuok kamatuoran kay siya dili magasulti sa iyang bilingon nga pagbulutan hinunoa ang iyang madungog mao sa iyang igasulti o ang iyang ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo liman kana iyang igatug-an kaninyo siya ang upaila og sala mga higala mo na nga karo panahon na kung makasata naapay walang espiritu. Muna nga, mag-guilty ta, inang ano, kanay muhunghung ni mo. Nga ayaw na nag-uspag sa ana. Pero sa panahon na gani, nga ang balaang espiritu, muhawa na sa tao. Sa diha, nga musira ng kaluwasan. Hawa na siya. Labi nagpagbukbo sa pito kahampak. Pagbukbo sa pito kahampak, ang balaang espiritu, muhawa na sa tao. Di na. Ang daotan, daotan na giyod. Ang matarong, matarong na. O ang balaan, balaan na. Ang kinaiyas tao, wala na'y kausaban may gala. Kung inyong basahon ng pinag-disize, versikulo 8-9, hali ha. Nasadiya nga ang mga tao na nga paig sa kalayo, sa libang kainit, ilang gipasipalahan ang Diyos, o wala sila maginulsol, ni maghatag og himaya. Wala na. Nang haigos hampak, ni sambot ang pagkadautan.
ang pangutan ng anuman. Kaya ang balang espiritu ni hawa na sa tao. Karong panahon na naapa ang balang espiritu. Pwede pa ta makahinulsol kaya nae balang espiritu ng mahunghung ato. O gayo na pabuta nga mo withdraw ang balang espiritu. Kaya sa panahon gani, nga mo sira ang kaluwasan. Wala na panahon na ang tao maghinulsol pa. Tapos, minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat din ni Ginoong kagabion sa pagtapos namo sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin niya mahan mga tauhan nga namino, salamat ang panimalay nga samtang abli pang kaluwasan na kayo mga kabiginoon sa pagtuman sa imong kabutuon or mahimo kayong umalambit sa kinabuhi nga wala katapusan. Ang mga nilisalik pinagilamang sa imong bugtong anak na among manuluwas amin. Bueno, sa aras timbangan sa katarungan, ako si Brother John de la Piña. Magkaninyo nga pagbutyag sa kamatuoran matun sa kaluwasan, apan ang pagtibig sa kamatuoran may krimin sa katawan. Daga salamat may gabi. God bless you, babay. Versikulo lang. Walang personalan.
kinabuhi. O kanto ang tulumanod kung imbangan sa katarungan. Mabati, lunes hangto sa birnes. Sa matagabi, sa samang takna o samang istasyon. Salamat sa inyong pagpamilya.